kundi ang imong maoy nga tuman. Tudloin kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo. Dito sa kanaman sa Getsemani, hatagi kami ug kaisog sa pagdawat sa kanang nga bahadlok ug kalisa nga iyang giantos niadtong mga tagnaan. Sama kang Jesus, ang Diyos nung magtutudlo, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga pag-antos o mga pagsulat, aron kita makasulod sa himay pag-ampo. Ginoong Diyos, among mahigugmaong amahan, sa panahon na masakit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguol mga nasakit, hinumdumi kung giyon sa usab sa imong anak, sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayan. Ayaw ito nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan, at ang liguna kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay. Ug nga ikaw nahigugma ka namo, pinaagi kaniya, kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma. Si Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga nasa sa langit, pagdaigo na ginungalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhin sa yuta, maingon sa lalan. Ang kalan-unas sa katag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo ang kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus.